Hi guys! Welcome back to my channel! Pupunta ako sa bukid kasi ngayon ang kuha namin sa National ID. Tapos walang masakyan si Lula kaya daan ako ng merkado, kukuha ako ng tri-cab para madala doon sa bukid para may masakyan si Lula papunta sa bayan. Kasi ngayon ang schedule namin kukuha ng National ID. Ang partner ko wala dito kasi nandun sa birthday. Birthday kasi sa anak ng pinsan niya. Hala, sumama ang tukoy-tukoy namin. Uli! Uli! Agoy! Ikaw, Jid, ha? Uli! Uli! Tsa! Ha? Naku, sumama. Sumama ang tukoy namin. Naglakad ako, guys, kasi wala ang partner ko. Ang init pa naman. Ano po doon? Na. Gustong sumama ng tukoy namin. Ang dog namin gusto sumama. Hindi siya pwede sumama. Naglakad ako papuntang highway, guys. Medyo distansya kasi sa highway. Nahan ako sa tricycle niya. Nagtawag ang taga GRS. Nga naa daw kuan package. Dera. May gani kinatimingan kay mupangas ra ba unta dayon ko. Si Richie yung muay man. Oh, Richie yung muay. Akin na ni. Para-receive sa ko mga. Sige. Vlog di ka. Oh, nag-vlog ko. Kuan. May gani kinatimingan kay Only man, sige. mupangas ra ba unta ko. Di mo makahatod sa Mapua di ay. Hindi ni ka mo. Kuan mo siya. Tanan jud nga mo abot sa kuha kay dili na mahatod didto. Diri na lang. Mm. Sige ha, thank you. Okay, salamat. Kinsa kanya tagiya na gipadala. Paingon ako pangas. Maayo gani kay di pa ko sa Balingwan. Kasagaran manggod tanan nga package nga mag-abot sa kuha diri ra nila sa kuan lungsod di pa sundo. Diri ra nila ipakuha. May gani ang karon nagtawag siya na timingan nga naa pa ko diri. Ayun na ako, guys. Tapos sila ni mama. Dari ta sakay. Sakay na. Dili ni siya pwede sa kuan, habal-habal kay kuan. Ana la. Lingkod tarong gana la. Sige na ya. Nahati ang pasahero kay naisa ka tri-cab. Paingon nami magkuha sa National ID. Tapos si Lula nagkahati mi ganyan sa tricycle. Kay na naman sa sila gi-contact daan. Nga wala nagkasinabot. Mao to siya nagtunga na lang. Hinay na mula ka si Lula, dili awat sa una. Ayan, naghunong si Lula. Di na yung makalakaw-lakaw siya, layo. Manang kapuyon si Lula. Nakapahuway si Lula. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay. Kaya kung dito tanang agi sa atbang, sa kaon lang kayo. Naman na, ka pa.
Alalayan si Lola namin. Here na mi sa kuan, munisipyo, din si Madam. Nagpa-picture siya sa kuan. YouTube o TikTok. Followers sa YouTube ug TikTok. Thank you so much. Human na may para sa national ID. Paingon na mi maguli. Dani nang gyapon ta agi kay Dani. Kuan kayo. Nya aha man dali maglingkod si Lola. May mandat to kay na may mandat to kay na malingkuran. Dani gyapon Lola, balik Lola. Si Maribel. Asawa po na siya sa akong manghod. Katong naay kaluha. Ya paingon na mi maguli. Kay kauwanon na pod. Unsay sudan dito ma? Walay sudan. Ano? Pwede siya putulong na. Pwede lang. Pwede sa gulot. Yan mo palit kung pan. Di na makalimtan. Kaya usahay makalimtan. Sana banana cake na siya no. Torta guaps isa. Yes, kanang dako para nakang Lola. Dayon banana cake. 10 kabuok. O di ara si Madam. O di ba? 10 kabuok na Madam ha, banana cake. Bali 50. Oh. 65 na na. Oh, 65 tanan. Mao na sila mga tinderaan ni. Oh, palit mo diri ha. Dagan ta lamiun nga pan. Lamion nga pan. Kanila ako Sige, thank you. Salamat kay Guaps ha. Hindi, isunod na lang niya yan. Isunod na lang na. Yan ako'y pan. Guaps, salamat. Mga tendera. Mga mega kong mga tendera. Pangas nami. Dito ka punsit. Kung buhok, nagkalkal na po. Here na mi. Di nami, nakaabot nami sa among balay. Naraing taon si Lola. Naperhisyo po si Lola sa ID. Dara. Kling, salamat Kling. Kuha na si Kling. Dara. Here na mi sa among balay. Ati man na isda doon. Oh, kanang torta kang Lula na. In taon sa akong Lula. Nakalingkod taon siya kaganiha kay Kapoy. Yak nung ID. Siksi kayang sinina ni Mimi oh. Ilok ni Mimi be. Puti kay ilok si Mimi. Lingkod na dato mikaw kay panhapon na taniha. Kana lingkod na Dani ra ka dulmi. Kay si Lula gihatagan naman. Gihatagan na si Lula. Plato dayon lang. Tinaw yung kamera. Nara. Da, plaster na si Mimi, oh. Me, gigutom na kami. Wala na diri si Lingling ug si Bintoy. Naguli na sa ilaha. Wala na yung mudjol.
Mira. Dato lang Alshil. Lingko dato Alshil ko. Abay ni Mimi. Dira guys, manhapon nami. Maghapunan na kami. Si Utek, si Papa, si Mama, si Iglot, si Ingot, ug si Mimi. Unya si Alshil. Si Lula mo'y naunag kaon. Si Bodog ug si Maribel. Kaya si Bodog mo'y akong igsuon. Maunay Papa atong kambal. Di ara among sudan, arang lamia kaayo, inununan og kuan, adubong manok. Na, tiam-tiam na si Mimi oh. Tiam-tiam na kami. Apil si Ingot oh, tiam-tiam na sad si Ingot oh. Nabusog kami? Agay, busog na busog kay kami? Agoy, oh, di ay. Ayan guys, nabusog na ang tanan sa among panhapon. Daghan salamat sa inyong tanan. Bye!